Mo bitaw kasagaran lami ang tapod tanang hermano ba mo? Dili hermano. Oh. Lami ang tapod tanang ta magunahuna bitaw og kanang magtanom kay og ganahan i-decorate. Di pa dai mo ani magdaag ka ng sudlanan kay patangnon ni. Oh. Na decorate og kapilya da naman nagmanagko na. Oh, tos kapilya ay magkudlan mo sa tubangan. Injo ta. Amo to. Kay amo. Wow. Lagi kay kana pa pwede naman tingin po nag-adi na. Hello guys, good morning. Ani nang time guys, wa ko damhang naabot ako mga tiil diri sa ibabaw nga bahin sa Kabiringgil guys. Naabot ko ning dapita og nahingawong ha ko guys kay ang ako amang amiga di ako ang na kitan. Long time no sin ni siya guys, dugay na mi wa magkita. Ato siyang himamaton guys. Kay sa una murag dili pa man ni kaadyo good kwartahan kan kwartahan ang gani ron. Pagbot. Ikaw lagi pa. Kanang mga karaan ba? Duga na ta makita nangan. Kita kap nga mga sagbot. Ha dili oy. Di ako aran ning kabubuton kay gimingaw ko ninjo ani. Di naman ni makita gud ni kay dunya naman. Mao ni secret agent galing ining barangay. Huy, aja pod ano ay. Hilaw. Lagi abli ko no ba angayan mang Ngajo baka. bugat lagi dadon. Sus kalami gud unta galing kay bugat dadon. Mupalit unta ko na hinog. Lagi. Daghang maibog ana no. Di makawat kana gate. Oy. Lagi. Dili day po kahakugan. Uy, Ginoo ko mano Na may uban hakugan. Og naay grasya. Og na ay hinog no kang atagaan. Oo. Sagdila man kay og naay evaluation di ay pohon. Hapit naman ta mag-evaluate. Apel ka. Dili. Taga municipal ra. Ug barangay dili na kay di naman ko BHW. Pero mosuri kun silang ka. Oh, before municipal. Pagsuroyon kun ning taga sitio. Bita. Lami imuha ning area nang kay kanang bugnaw bita. Tungod sa mga kahoy. Mao lagi. Di hilig pug kag kanang mga tanom-tanom, no? Tanong ko din. Pinubarera na. Ha? Uy, mama ni atos una oy. Sumatag astag kinabuhi kay dili luho kayo pagkaon. Mga ginamo. Oh, buwad ginamos. Tanang puso. Puso saging, ubod sa kawajan. Ora man na itong madali-dali. Pero ni admire jud ko na imong bahay ba, gwapa na kaadyo. Oh. Hilom ana. Bailuman. Nga milagro manggugkag ni abot ka ani. Sige man ko maglibot-libot aning ato ang barangay mabuntag. Suroy-suroy. Ikaw lagi pa. Salamat. Tira po nung Okay lang mi unta pero di na ko kay mga sa bugat kay kanahong ngipon no, manghubag. Salamat sa pag-entertain. Ikaw lagi pa. Nang fast. Pero na diha po kag isang. Wala na pod. Ano ba? Ipahuway na pod lagi kay ana tiguang na 64 na gud ang edad. Mangod man ni Japo. Oh. Buwang na damo. How much naman? How much yang? Si 47. pila? 47. Sa to pa pila edad? 74. Wow. Thank you, Lord. Bye-bye. Unar gamay sa kanang pas, guys. Nakikita ko kamutihan, kamuti.
Bawa allergic man jud ko kayo og mga tanom-tanom ay ni dai jud ko sa iyang katambok sa maong kamuti guys. Bisag sa dahon ra bitaw no, makatabang naman ni nato. Gamit po ni puhon og mag-evaluation kay tan-aw man ni ilang garden og naaba po yung mga tanom-tanom mga utanon. Guwap man yung bahay si Manang ang tanaw Ginoo ko. Yang palibot guys na po yung mga tanom ng mga kamuti. Di kalikayan guys nagadukdok sa kong kilig guys na ang mister baga panday magudi og sakayan so naigadukdok sa kong luyo pero sige laman. Nabot na jud ko aring unahan gamay guys Ang tanaw ning sityo ha guys, linaw. Yung murag dagko na pugbalay lang dapit ani. Balik na pugta sa agi guys. Pauli na pug ko ani. Labay gihapon ko ning maong sityo guys kay mama ni ibabaw nga bahin sa mong barangay. Baklay-baklay lagi ta buntag sayo sama sa gihapon. Pabalik na ko ani guys. Mura mudalhog na ko padong sa mo ang balay ani. Tungang grindilibin na nanom si Ja. Kay Para ra daw ni Ja ibutang anang altar panahon sa magmisa mi aning kapilya. good. Para gadyo awla di ba dyan ni kay mupalit man diha man tay mupalit ana si Pas Oh. matalo si Ja. Wa man ni Ja kay na para manis kapilya na hog magmisa. Mo bitaw kasagaran lami ang tapod tanang hermano ba mo? Dili mi naman. Lami ang tapog tanang ta magunahuna bitaw og kanang magtanom kay og ganahan i-decorate. Di pa. Dai mo ani magdaag ka ng sudlanan kay patamnon ni. Na decorate og kapilya da naman nagmanagko na. Tos kapilya ay magkudya mo sa tubangan. Injo to. Amo to. Kay amo Wow. sa hapon. Lagi kay kana pa pwede naman tingin po adi na pud insertan og buwak. Ang taas buwak. As ubos. Gagmay nga mga kuan. Pero asubos lang atubangan jud ang altar. Magkudyamo pa kadtong gitungtong adtong nay magkudyamo. Wa diha og tulo ka o duha ka buk nga parehas inani kadagko. Imo po to. Tos kapilya. Mas maayo jud ning mananam jud ta ha. Mani to padtoy daghang gani adto nga kuan. Di imported po ni imo ani gaw. Nagitujo ganing ni bahala diha murag puy-an na nag kanang wak-wak nga mo. Gipamutang ang buwak kay para landong. Lagi. Gawa sa buwak daghang pong lubi Mao gani. Nugbo pa man is una. Ito pununahan kay gulayan man to kamutikong, bake. Maura sa Di limas mo angay kog bay bitaw dahang kanang green. Sila mo di ba kumuha gitong na kuan mga rose aga. Di enan tigo lagi ng rose. Ganin na fortune kay daghan man na. Magmuan di mga jo. Bit ta pug usang lata. Kani paginhawaan ni si Ja Kuan na kanang kaang raba ipagawas na gaw kay kanang money plant kana si Ja. Ibuta aning kasagdan na naman to hong apo kay si Ja man ani. Kasagdan na ho si Ja sa mga rin si Ja manguhag juta bahala ka din na ikaw ra diha. Pero di pug ko musugot og di Ja kuan pares kana karon nay mo anha. Palit katong adto. Nang ino nagna adli na ni Ja ipamaligya kay para ra kuno na itong kapilya yang ihadong magmisa ni. Bitaw kay sige lang man mamalit. Ginuteo pa itong dusinas buwak ron. Ang uban, man diyan ubang mga magko kay to nagis kapilya. Kani pwede naman ipang decorate og kuan Dai mo mga magko ana, diya pa gadi ang adyan nang gidasang apo as asa man? grade 6 sa Central wa na gajud kang mambalon. Wa na mahiuli. Di na mabalik og dadoon lagi Kani karon ino na po nagakwaon kay magdana po sila. Grade 12 daw magdana po bago na po kay isang anak po nani. Di ba po sugot ako mo pagdating ni Ja kay
Pugihan tong bataa di ay. Oh. Ako, dili Oh. kuan. Sila mo ginanano mani. Ana pulso na. Mao pinanggamay kay nabili na na. Oo. Kari pa mga lubi ari oh, sus kapos lang kadjamo oh. Go, salamat. Salamat sa pag-entertain. Uli na ko. Mamahaw ka ta. Napalit pa kog panakot to na inoy dinagamo tong amo ah. Bye-bye. Pila ra may sugilanon guys, nakauli na jud ko sa ako ang panimalay. Human sa amo ang pamahaw guys. Di bati na ko kahadlo kay doon na linog guys oh. Talaga mog dagan-dagan. Uyog-uyog among gayuyog guys ang amo ang gabite nga kuan panapto no. Kusog-kusog kog gamay ni guys. Yamar na si Mister nga mugawas nami. Mugawas ka? Doy, gawas mo na ang TV ihigda na. Kuy ihigda ng TV anak kay. I-off na na ihikon na kay. To. I-off ng Yung karton ng TV to. Nag-wire oh. Asa man taan nila palayo ta ring kuan. Bana. Una pa. Ha? Ana mo ni lipa kay kahit ni lipa mo tumba. Kahawit mo. Oh. So itong kuan ba ni ito ni. Si Berto ba asa ra maron? Bye. Akong giinag ipatumba tong kuan kasi mahug. Gibangan man lang TV. Paibta man to kay pahigda. Kay busig na mo kusog pa ni. Ginog mo ron. Ha? Ginog ka po ginog.